langit ng pamilya o Diyos inahan. Uban niini nga hilisgutan, gusto ko magtuon sa pulong sa Diyos nga magkauban. Bag-o lang, mitambong ako sa ika-60 anibersaryo nga kalihukan sa Church of God sa Peru. Daghan kong nahimamat. Mitambong usab ang mga opisyal sa gobyerno. Dili ba ang Peru usa ka Katoliko nga nasod? Pag-abot nila sa simbahan, nangutana sila, gisgutan ba gayud sa Biblia ang Diyos inahan? Wala pa ko makadungog niini. Apan, angay natong susihon kung ang Biblia nagpamatuod gayud bahin niini. Dili ba? Ang Hosea chapter 6 verse 6 nag-ingon, nga gusto sa Dios nga kita adunay husto nga pagkahibalo kaniya kaysa sa pagsimba. Unya, ang Dios ba nga atong gitahod mao lamang ang Dios Amahan? Wala ba'y Dios inahan? Karon, adunay daghang mga Kristiyano sa atong palibot. Mapasigarbuhon silang moingon, nakaila ako sa Dios, ug nagatuo ako sa Dios sumala sa Biblia. Gitudluan sila nga ang pag-alagad lamang sa Dios Amahan, mao ang hustong dalan sa pagtuo ug dalan sa kamatuoran. Apan, kung adunay Dios inahan, ang ilang pagtuo lahi sa Biblia. Sa Revelation chapter 22 verse 18, ang Dios nagpasidaan sa matag usa nga nagabasa sa Biblia. Ayaw pagdugang sa Biblia o pagkuha gikan niini. Dili ba gusto sa Dios nga sundon sa katawhan ang iyang mga prinsipyo sa kaluwasan sa Biblia? Wala ba'y pagtulunan gikan sa Dios nga nagtugot sa tanan sa paghinulsol o pagbalik sa langit ng panimalay? Busa karong adlaw, atong pamatud-an kining mga pangutanaha. Ang paglungtad ba sa Dios inahan usa ka kamatuoran sa Biblia? Nganong gitawag kini og langit ng pamilya? Ang tanang simbahan nagtawag sa Dios nga Amahan. Adunay panaghiusa taliwala sa tanan nga mga simbahan bahin niining butanga. Nganong kinahanglan natong tawgon ang Dios ingong Amahan lamang? Tungod ba kay ang Biblia wala maghisgot sa Dios inahan? Dili. Busa karong adlaw, atong hibaluan ang kabubuton sa Dios sa tagsa-tagsa. Atong tan-aw ng Revelation chapter 4 verse 11. Revelation chapter 4 verse 11. Among Ginoo og Dios, angay kang mudawat sa pagdayig, ug sa pasidungog ug sa gahom, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang, ug pinaagi sa imong pagbuot, nga sa ato pa, pinaagi sa kabubuton sa Dios. Unsay nahitabo sa tanang butang? Namugna ang tanan. Dinhi, adunay butang angay natong hatagan ug pagtagad niini nga pagtulunan. Sa unsang paagi namugna ang tanang butang? Sumala sa kabubuton sa Dios. Bisan ang bato diha sa daplin sa dalan, ang Dios naghatag og kahulugan aron kini mabutang niya ng espesipikong panahon ug dapit. Aduna bay bisan unsa nga gibuhat nga walay katuyuan? Wala. Walay usa ka tawo nga gilalang nga walay katuyuan. Mga igsuon, unsay angay natong hatagan ug pagtagad? Taliwala sa nagkalain-laing sistema sa bituon nga nadiskubrihan sa katawhan. Ang kalibutan mao lamang ang dapit, din adunay kinabuhi. Ang siyensya wala pa muuswag lagpas niya ng puntuha. Kini usa ka limitasyon sa mga tawo. Ang tanan sa kalibutan gibuhat sumala sa kabubuton sa Dios. Ingon usab niini ang kinabuhi. Ingon usab niini ang mga langgam sa kalangitan, mga isda sa dagat, ug mga mananap sa kapatagan. Ingon usab niini ang mga tawo. Aduna bay tawo nga nahatagan og kinabuhi nga walay inahan? Wala gayon.
Nganong dili man manganak ang usa ka amahan nga mas kusgan? Kana mao ang pagbuot sa Dios. Gitugutan sa Dios ang mga anak nga mataw pinaagi sa inahan. Ang hinungdan ngano nga adunay kinabuhi sa kalibutan kay tungod sa mga inahan. Hunahuna ang mga isda sa dagat. Hunahuna kung walay inahan nga isda. Aduna pa ba'y kinabuhi sa dagat? Tanawa ang tanang langgam sa kalangitan. Kung walay inahan nga mga langgam, aduna pa ba'y kinabuhi sa kalibutan sa mga langgam? Ingon usab niini ang kalibutan sa tao. Dili ba tungod sa pagkanaa sa mga inahan, mao nga ang kalibutan mahimong talagsaon nga planeta sa kinabuhi? Atong tan-awon ang Romans chapter 1 verse 18. Romans chapter 1 verse 18. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun o pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuuran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayaran mahitungod sa Dios wala matago ngadto sa mga tao kay ang Dios gayud maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan tin-aw kaayo nga nakita. Ug unsa pa? Diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila'y ikapangatarungan. Nagpasabot ba kini nga pinaagi sa pagtan-aw sa tanang butang masabtan nato ang kabubuton sa Dios o dili? Atong masabtan ang iyang kabubuton. Gibuhat sa Dios ang tanang butang sa paagi nga ang katawhan dili makaingon. Wala kami makaila sa Dios sinahan, tungod kay wala kami makadungog mahitungod kaniya. Ang kalibutan sa mga mananapra ba? Ingon usab niini ang kalibutan sa mga tanom. Adunay daghang mga kahoy sa daplin sa dalan. Sa tingdagdag, ang mga punuan sa gingko nga namunga maoy mga punuan nga inahan. Naa ba ko'y gisulti nga klaro kaayo? Kung walay inahan nga mga kahoy, na ng kalibutan sa tanom mawad ano kinabuhi. Mao nga ang inahan nagalalang sa kinabuhi. Ang kalibutan nga walay mga inahan o sa kakalibutan sa kamatayon. Ang Dios usab miingon, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya. Busa, walay usa nga mga tarungan sa ilang kaugalingon. Wala pa kami makadungog bahin sa Dios Amahan ug Dios Inahan. Busa dili kami makatuo kanila. Kung adunay Dios Amahan, natural, kinsa pang kinahanglan? Ikasubo man, karon ang mga tawo mamugos. Adunay usa lamang ka Dios, ang Dios Amahan. Apan ang Biblia nga ilang gibasa ug ang Biblia nga atong gibasa pareho ra. Bisan ang English nga Biblia, ang Hebrayohanon nga Biblia, o ang Griego nga Biblia, ang tanan nga mga Biblia pareho ra. Apan, niining Biblia, gihan ay na kini sa Dios uban sa iyang kabubuton, aron ang kinabuhi dili matawo nga walay inahan. Bisan sa kalibutan sa mga tanom, sa kalibutan sa mga langgam, sa kalibutan sa ihalas nga mga mananap, o sa kalibutan sa isda, ang kinabuhi dili mabuhi kung wala ang inahan. Kinsa naghimo niini nga paagi? Wala nato kini buhata. Ang Dios naghimo niini nga paagi. Ang pangutana mao, unsang gipahibalo sa Dios sa mga tawo pinaagi sa tanang butang nga nagpakita sa iyang kabubuton? Ang tanan nga kinabuhi mubura. Busa, kitang tanan, nagalaom nga mabuhi hangtod sa kahangturan. Aron kita makalihok padulong sa kalibutan sa kinabuhing dayon, gipahibalo sa Dios sa tanang tawo pinaagi sa Biblia, nga dunay dili lamang Dios Amahan, kundili Dios Inahan usab. Atong tan-awon ang Genesis chapter 1 verse 26. Atong tan-awon ang pulong sa Dios sa Genesis chapter 1 verse 26. Unya miingon ang Dios, buhaton nato. Kinsa ang gibuhat sa Dios? Ang tao sama sa aton dagway.
누구를 만들자고요? 사람을 만들고. Dili lamang usa ka Dios ang naglalang sa tao. 인류 인생을 지은 게 아닙니다. 여러분, Mga igsuon, tungod kay adunay mga Bible Society sa matag nasod, ang mga gihubad nga naaprobahan sa publiko kay gipatik. 번들이 이와 같이 나오게 되는 것입니다. Ang tanan nahiuyon sa orihinal nga pinulungan sa Biblia. 번역이 다 돼 있는 것이죠. Kini nag-ingon nga nato didto usab. 돼 있습니다. Ang Spanish Bible, ang Korean Bible, ug bisan ang orihinal nga Hebrew Bible, 히브리어 원어 성경도 tanan naggamit og pangdaghan nga porma. 복수 형태로서 Unya miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. 모양대로 우리가 사람을 만들고 Bisan pa ni ana, ang mga simbahan sa kalibutan na mugos, usa ra ka Dios ang nagbuhat kanatong mga tao. 창조했다. Apan, gikan sa kini nga hugpong sa mga pulong, buhaton nato. Klaro nga wala kini nagpasabot sa usa lang ka Dios. 한 분이 Kung ang Dios usara, siya moingon unta, 나의 모양 buhaton nako ang tao sama sa akong dagway. 이렇게 표현해야 맞지 않습니까? Ang Dios nga nagbuhat sa tao dili lamang usa ka Dios. 한 분 하나님이 아닙니다. Ang pagdumili ni ana sama ra sa paglimod sa Biblia. 같은 결과가 됩니다. Unya nganong gipahayag man kini, ingong nato. Ang tubag anaa sa verse 27. Atong tan-awon ang verse 27. 하나님이 Busa gibuhat sa Dios ang tao. 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 Kinsa ang gibuhat sa Dios? Lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. Sa dihang ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Gibuhat ang lalaki ug babayi. 여자가 하나 나왔습니다. Unya, dili ba kini nagpasabot nga adunay Dios nga pagkalalaki ug Dios nga pagkababayi? 하나님이 존재하신다는 뜻 아니겠습니까? Kung ang Dios walay dagway sa lalaki ug dagway sa babayi, sa unsang paagi mabuhat ang lalaki ug babayi? Ang orihinal nga Dios gihulagway sa pangdaghan nga porma, tungod kay adunay Dios nga kinaiya sa pagkalalaki ug Dios nga kinaiya sa pagkababayi. 표현이죠. Dili ba kini tinuod? Tungod niini, gitawag nato ang Dios nga adunay kinaiya sa pagkalalaki nga Dios Amahan. 이라고 부르고 있습니다. Unya, natural. Unsa may atong itawag sa Dios nga adunay kinaiya sa pagkababayi? Dili ba ang amahan mao ang usa nga naghatag kanato og kinabuhi? Ang inahan mausab ang usa nga naghatag kanato og kinabuhi. Sa mga siyensya sa kinabuhi, daghang mga siyentista ang nag-research. 이 생명의 어떤 것 원천이 Unsa ang tinubdan sa kinabuhi ug diin gikan ang kinabuhi? 어머니 Ilang nakaplagan nga kini gipasa ngadto sa mga kaliwat pinaagi sa mitochondrial DNA sa inahan. 전달된다는 사실을 발견했다고 합니다. Kini nagpasabot nga ang kinabuhi dili gayud makompleto sa amahan lamang. Kini usa ka talagsaon nga misteryo sa kinabuhi nga gipadayag sa siyensya. Apan, nganong daghang teologo ug daghang simbahan karon ang mamugos adunay usa lamang ka Dios, ang Amahan. 이렇게 표현할까? Kung atong tan-awon ang tanang kasaysayan sa Biblia, atong madiskobrehan ang usa ka kinaiya, pagkalalaki. 이 모든 것이 다 남성 우월주의적인 Tinuod kini sa panahon sa daang kasabutan o sa panahon ni Jesus sa bagong kasabutan. 마찬가지였습니다. Dili ba daghang mga tao ang nalambigit sa mga lihok sama sa pagkababae karong panahona? 것을 하고 있지 않습니까? 그리고 Dugang pa, sa Peru, din ako mibisita. Adunay usa ka babae nga presidente. 이번에 Sa Estados Unidos, wala ba'y babae nga kandidato sa pagka-presidente? 지금 나와 있지 않습니까? Kung atong tan-awon ang tibuok kalibutan, ang mga babae nakahimo og dako nga pag-uswag, kun itandi sa nangagi. 발견해 볼 수 있습니다. Sila walay kalabutan sa mga pagtulunan sa Biblia. 아침과 무관하지가 않습니다. Hangtod karon, ang mga babae giisip nga ubos nga mga pagkatao kauban sa mga lalaki. 생각을 했습니다. Tungod niini, kung mag-ihap sa gidaghanon sa mga tao sa daang kasabutan, walay apil ang mga babae. 여성은 항상 숫자에서 제외됩니다. 예를 들어 Hatagan ko kamo og panigingnan. 한국 Kaniadto sa Korea, 대문에 ang mga nameplate sa mga pultahan ginabutang lamang ang ngalan sa amahan. Wala gayud ginaapil ang ngalan sa inahan. 안 들어갑니다. 여성의 존재는 Adunay ingon ni ana nga mga ideya nga ang mga babae ubos sa mga lalaki. 관념과 사상을 가졌기 때문이죠.
Bisan tuod ang mga tawo nagtawag sa Dios nga Amahan, napakyas sila sa pag-ila ug pagtuo sa Dios Inahan. 존재가 존재한다는 사실을 인정하지 못하고 믿지 못하고 있습니다. Aduna pa ba'y lain gawas sa Dios nga makahatag kanato og kinabuhi? 문제가 있습니까? Wala. 근데 보니까 남성 Sanglit adunay magbubuhat nga may dagway sa lalaki o magbubuhat nga may dagway sa babae. Ang Biblia nag-record, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Dili tungod kay walay Dios Inahan. Napapasiya sa ilang sosyal nga tradisyon. Unya, kano sa iproklamar sa katawhan ang pagkaanaa sa Dios Inahan. Atong pamatud-an kini pinaagi sa Revelation chapter 19. Atong tanawon ang Revelation chapter 19 verse 6. Chapter 19 verse 6. Unya nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa daghang tao o kagahob sa usa ka dakong busay ug sama sa masipa nga lipak sa dalugdog. Nadungog ko ang ilang pag-ingon. Dayga ang Dios kay naghari ang Ginoo nga labing gamhanan. Maghugya ug maglipay kita ug daygo nato ang iyang pagkagamhanan. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero. Kay kinsa nagrepresentar ang nating karnero? Ang nating karnero nagrepresentar kang Jesus. Naminyo ba sa Jesus sa dihang mianhi siya dinhi sa kalibutan? Apan dinhi. Ang Dios nagpadayag sa mga tao, pinaagi sa gipadayag, nga gihatag ngadto kang Apostol Juan. Ang kasal sa nating karnero, si Jesucristo, miabot na. O kinsa ang nag-andam sa iyang kaugalingon? Kini ni Hesulat, andam na ang iyang pangasawunon. Ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan sa Genesis, gipadayag pinaagi sa Revelation chapter 19. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero ug andam na ang iyang pangasawunon. Gipasulob siya sa bisting lino nga sulaw ang kaputi ug limpyo. Ang lino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Sa John chapter 1 verse 29, dili ba gitawag ni Juan nga magbubunyag sa Jesus nga nating karnero nga miingon, ana ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Klaro nga adunay pangasawunon si Jesucristo, ang nating karnero. Si Apostol Juan natingala kaayo bahin niining pangasawunon sa nating karnero. Mupadayon kita sa chapter 21, Revelation chapter 21. Atong tan-awon ang verse 9. Unya miduol kanako ang usa sa pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan nga puno sa katapusang pito ka katalagman. Mingon ang anghel, dali nga riw patan-awon ko ikaw sa pangasawunon sa nating karnero. Nalipay pag-ayo si Juan sa dihang ang anghel, mingon nga patan-awon siya sa nating karnero ug ang iyang pangasawunon. Ipadayon nato sa verse 10. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid ug gipakita kanako unsang iyang gipakita kaniya ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit ug gikan sa Dios. Ang anghel miingon, patanawon ko ikaw sa pangasawunon sa nating karnero ug unsa ang gipakita niya kay Juan? Gipakita kaniya ang Jerusalem, ang balaang syudad. Ang tanan nga mga pulong sa Biblia adunay ilang kaparehas nga mga bersikulo. Kung dili nato isumpay sa saktong paagi ang gipares nga mga bersikulo, dili nato mahibal-an ang kabubuton sa Dios. Karon, aton tan-awon kung kinsa nagrepresentar ang Jerusalem, pinaagi sa pagsusi sa kaparehas nga mga bersikulo. Galatians chapter 4. Sa Galatians chapter 4 verse 26, kini ni Hesulat, apan ang langit ng Jerusalem dili ulipon og kinsa siya? Siya mao ang atong inahan. Gikan sa espirituhanong panglantaw, ang nating karnero nagrepresentar sa atong amahan, ug ang iyang pangasawunon nagrepresentar sa atong inahan. Mga igsuon, anaa ba sa Biblia ang pulong nga inahan o wala? Bisan patin-aw nga gipahayag sa Biblia, kini nga kamatuoran gipugnan sulod sa libuan ka mga tuig, ug ang binuang nga pag-angkon nga ang Dios usa lamang ang gipasapasa bisan hangtod ni ining adlaw. Apan, kung walay pagtuo sa Dios Inahan, walay simbahan nga makabaton sa saad sa kinabuhing dayon.
변화될 수가 없습니다. 우리에게는 Kita adunay Diyos samahan. 하나님도 존재하지만 Apan kinsa pa ang anaa kanato? 어머니 하나님 Tungod kay adunay Diyos sinahan. 아버지 하나님에 대한 Kinahanglan nga mangita kita og simbahan nga nagapractice sa husto nga pagtuo sa Diyos samahan ug sa Diyos sinahan. 예, 요한계시록 Mupadayon kita sa Revelation chapter 22. 보도록 합시다. 계시록 Atong tan-awon ang Revelation chapter 22 verse 17. Ang Espiritu ug ang pangasaunon miingon, kini nga tudling nga gihulagway nga ang nating karnero ug ang iyang pangasaunon ug ang nating karnero ug pangasaunon sa Revelation chapter 19 ug 21. Gipahayag nga ang Espiritu ug ang pangasaunon sa Revelation chapter 22 verse 17. Ang Espiritu isip kabahin sa Trinity, nagpaila sa Dios samahan. Dili na kinahanglan isulti, ang pangasaunon mao ang Dios inahan. Ang Dios samahan ug ang Dios inahan miingon, dali ngari ug ang tanan nakadungog paing na usab dali ngari. Duol ka mong giuhaw ug katong may gusto inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. 생명수를 받으라 하시더라고 했습니다. Kung ang adlaw sa kaluwasan na duol na, ang Espiritu ang pangasaunon magpadala og mga mensahero, mga ebanghelista ug mga propeta aron sa pagtawag sa tanan, balik ngadto sa Dios samahan ug sa Dios sinahan. 또 전도자들을 보내시고 선지자들을 보내시고 Niining paagiha, aron matultulan ang tanan ngadto sa kalibutan sa kinabuhi, ang Dios samahan ug Dios sinahan, nangita ug nagtawag sa katawhan. 인류를 지금 찾고 계시고 부르고 계시는 Atong ablihan ang Matthew chapter 6, diin sa Jesus nagtudlo kanato bahin sa Dios samahan ug Dios sinahan, 2000 katuig ang milabay. 땅에 오셔서 가르쳐 주신 마태복음 6장 열어보도록 하겠습니다. Dili ba gipasabot kini sa Hebrews chapter 8 verse 5 이 땅의 이치가 nga ang mga prinsipyo sa langit ug sa kalibutan gibutang sa usa ka relasyon sa realidad ug ganino. 8장 5절에 설명되어 있지 않습니까? Atong ablihan ang Matthew chapter 6 verse 8. 8절의 말씀 보겠습니다. Ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan, nga mao ang Dios. Nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. 너희 아버지께서 아시느니라 했습니다. Si Jesus mitudlo kanato nga ang Dios mao ang atong amahan. Verse 9. 구절입니다. Busa, ing nahinuon niini pagampo. Unsaon nato pagampo? 누구라고요? Amahan namo nga naa sa langit. Balaanon ang imong ngalan. 힘을 받으시고 Niining paagiha, iyang gitudloan kita sa pagampo sa Ginoo. Unya, ang amahan lang ba ang anaa sa langit? Ingon sa ato nakita sa Galatians chapter 4 verse 26. Apan ang langit ng Jerusalem dili ulipon, o kinsa siya? Siya ang atong inahan. 그 위라고 하는 것은 하늘을 뜻합니다. Amahan namo nga anaa sa langit, inahan namo nga anaa sa langit. Atong mapamatud-an nga ang atong mga espiritu, adunay Dios amahan ug Dios inahan. 하나님이 계시고 어머니 하나님이 계신다는 것을 Kini nga kamatuoran makita sa tibuok Biblia, sa pagampo sa Ginoo, sa pagpadayag nga gihatag ngadto kang Apostol Juan, sa libro sa Genesis chapter 1 ug sa libro sa Galatians chapter 4. 장에서도 발견할 수 있는 대목들입니다. Mga igsuon, unsay ginapasabot sa pagkaanaa sa amahan? 있다는 뜻이 되겠습니까? Nagapasabot kini nga adunay mga anak. Kung wala kay mga anak, mahimo ka bang amahan bisan kung 100 ka tuig na ang imong edad? Dili. 하나님 Aron ang Dios matawag nga amahan, 불리우시려면 kinahanglan adunay iyang mga anak. 해야 되겠죠. Sa mga adunay mga amahan ug mga anak sa kalibutanong mga pamilya, sigurado nga adunay amahan ug mga anak sa espirituhanong pamilya. 내가 분명히 있습니다. Mao nga ang kalibutanong mga butang kay kopya ug anino sa langitnong mga butang. Atong tan-awon kung aduna ba espiritual nga mga anak sa langit, pinaagi sa pag-adto sa 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians chapter 6. Sa chapter 6 verse 17 kini nahisulat. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong amahan. Kinsa kamo? Ug kamo mahimong akong mga anak. Kang kinsa mga pulong kini, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamahanan. Ang Dios mismo ang naghatag kanato niini nga pagtulunan. Ang Dios bug-os nga nagpasabot kanato. Ako mahimong inyong amahan, o kamo mahimong akong mga anak. Unya dili ba ang pagkaanaa sa mga anak? Tungod kay adunay naghatag kanila og kinabuhi?
누군가가 생명을 주었기 때문 아니겠습니까? Kung atong tan-aw ng kalibutanong sistema, ang pisikal nga kinabuhi gihatag sa pisikal nga mga inahan. Unya, mahatag ba ang espirituhanong kinabuhi kung wala ang espirituhanong inahan? Dili gayud. Mao nga kini nahisulat sa Galatians chapter 4 verse 26. Apan ang langitong Jerusalem, bote pasabot sa langit, 하늘에 있는 dili ulipon, ug siya mao, kinsa siya, 곧 ang atong inahan. 우리 어머니라. Pinaagi sa Biblia, tinaw na gipadayag sa Dios kanato nga aduna kitay inahan. 분명하게 알려주셨습니다. Kung walay inahan, gikinahanglan ba ang pulong nga amahan? 그냥 하나님 Makaingon lang kita og Dios. 어머니 Ang amahan usa ka ngalan nga gihatag aron mailhan ang Dios inahan. Magpadayon kita. 확인해 보겠습니다. Verse 28. Karon mga igsuon, sama kang Isaac, mga anak kita sa Dios tungod sa iyang saad. Apan sama nga niadtong panahona giluto sa anak nga natawo sa naandang paagi, ang anak nga natawo tungod sa espiritu sa Dios. Mauusab kini ang nahitabo kanato karon. Apan unsa may giingon sa kasulatan? Kini nag-ingon, papahawa ang ulipon nga babae ug ang iyang anak, kay ang anak sa babaeng ulipon walay bahin nga masunod sa katigayunan sa iyang amahan, uban sa anak sa babaeng gawasnon. Busa mga igsuon, dili kita mga anak sa babaeng ulipon kundili kinsa mga anak kita sa babaeng nga gawasnon. Ang verse 26 nag-ingon, apan ang langit ng Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Ug ang verse 31 nag-ingon, busa mga igsuon, dili kita mga anak sa babaeng ulipon kundili sa babaeng nga gawasnon. Mao nga ang orihinal nga Biblia nagamit sa pangdaghan Elohim mga 2,500 ka beses imbis nga pangusahan. 엘로힘이라는 복수명사를 사용했습니다. Adunay usa ka rason sa paggamit sa pangdaghan nga termino. Pila ka mga Dios ang anaa? 뿐이기 때문입니까? Tungod kay ang Dios amahan ug ang Dios inahan anaa. 그렇기 때문에 Sila gisulat ingon nga pangdaghan sa orihinal nga Biblia. Ang pulong nga Eloah o ang pulong El gikan sa Israel mao'y mga pangusahan. 단수명사입니다. 그럼 단수명사는 Bisan tuod adunay mga pangusahan, 하나님 gigamit sa Dios ang pangdaghan nga porma tungod kay kini adunay mahinungdanong kahulugan, dili ba? Sukwahi sa gituuhan sa tanang simbahan, ang Dios wala magtawag sa iyang kaugalingon nga usa lang ka Dios. Palihog tudloy ang tanang tao, kinsa nahibulo lang sa Dios amahan, may tungod sa Dios inahan, pinaagi sa Biblia nga ilang gibasa. 보는 성경을 가지고 알려주십시오. 이웃 Palihog pahibalua ang tanang mga tao, lakip ang imong mga silingan. 본다라고는 하면서 Bisag moingon sila, nagabasa ako sa Biblia. 믿었던 Gipasa lang nila ang sayop nga kahibalo ni adtong namugos. Adunay Dios amahan lamang. 그냥 그런 지식을 대물림할 것이 아니라 Busa, kinahanglan nimong giyahan ang tanan sa hustong pagsubay sa dalan sa pagtuo base sa Biblia. 안내해 줄 수 있는 여러분들이 꼭 되시길 Nagalaom nga kamo maningkamot sa pagsiguro nga ang mga tawo maghiusa, magdasigay, 화합하고 ug mahimong usa pinaagi sa gugma diha sa Dios inahan, ug sa ingon muuswag sa kalibutan sa kinabuhi. 해 주시길 부탁드리면서 Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. 감사합니다. Daghang salamat.